Nak! Asa naman ni si Rinrin, oy? Nak! Dahil na kay mangaon na ta. Karen! Gusto man, ma. Dali na kay mangaon na ta. Gusto ka na yung giluto. Naunsa man ka? Unsa ka day? Naunsa ka? Murag lain akong tiyan, ma. Hindi ka nagtura ka. Ako gikabuhi. Kabuhi na siguro ko. Masig unsa na na ha? Dali manghaplas ta dali. Dali ko dali. Anak, Wala pasabot na, eh. Kanang galit raman. Basta sa may imong gibati. Murag nagpangita ko kanang lami kay kaon, ma. Wa ko kasabot kung unsa. Nagpangita ko kanang gusto ko kaog saging baka tong dagko nga saging. Stampil ko. Buntis ka. Dili ma, uy, say buntis. Kakauno na jud ko, ma. Pagtarong gani kay dako kay kog pangandoy sa imuha. Ma, uy, sa buntis dili ko buntis lagi. Pagtarong ha. Kay kog pangandoy nga mahimo kang stewardess. Nabuti mo, ma, uy. Imong mga pangandoy dako pangandoy, Diyos ko. Ma, dili kay ko buntis lagi. Pagtarong nak ba? Amo ti ma, uy, panundog ma siguro ko nimo sa imuha nga nabuntisan ka. Eh, Ayaw ko panundog sa imuha, ma. Dili ko gusto nga mainaani ka para sa ako ah. Nga way na human. Mao gani no, di kay ko buntis. Ang ako lang gusto lang jud ko mukaon og kanang saging, katong dagko nga saging ba. Di ko mo nga dili ka buntis. Buntis jud ka. Kinsa nang nakabuntis sa imuha? Adto na to. Tara. Ma, Ah. Ararang duha. Ha? Unsa? Kinsa sa ilang duha? Ang amahan ana ang gibuntis nimo. Kini? O kini? Pilabutan na. Pilabutan na. Kinsa jud sa ilang duha? Lingkod rabi diri ba? Maluoy mo. Na. Unsa di ka? Ang kuna na yung taon ninyo ni ma. Wa mi ka hilabot na imong anak. Dili ko ana. Kay wala ko Kailangan ka hilabot pakaslan sa ninyo ni imo. akong anak ha. Unsa pakaslan na? Wa bagay ko ka hilabot ana. Ikaw siguro amahan ani. Ah, wala mi ka hilabot ana. O ikaw? Ah, wala. Samot na. Basing lain na nakahikap ana. Dili Basta na. dito na sa... Kinsa man dahil sa inyong duha? Ma, Bidin siya nga. ma. Uyog Kinsa man niya jud na. sa ila ang nakakuan sa imuha? Murag kani ma. Oh, unsa na pud ako na pud. Dong, ikaw man ay nakabuntis sa akong anak dong. Wa di ko kabalo ana. Kailangan panagutan gud ni mo dong. Ah, bahala mo diha, wa yung kilabot ana. Ricardo! Bahala mo diha, bahala mo. Wa ko'y kalibutan Ang kuna ana. na yung taon ni Ricardo. Wa kilabot na diya. Ah, wa kilabot ana, blackout ko. Dili mo ni ako dong. Ah, dili. Dili lagi. Ana, kanta. Hindi ako. Sa barangay. Dili lagi. Dili ko dili lagi dara ko. Dili lagi. Ako na ka, Ricardo! Ako na ka! Dili lagi ko na. Dili lagi ko. Wa ko labot ko, wa ko labot. Ah. Ricardo! Buntis na naamang ko. Ato na Salo ako, ma! Padak